Higala, kumusta og may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes karon sa 2 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kininaw sa inyong kabrad sa kanginan Noray B. Mangumusta na usab kanyong tanan, kumusta man inyong kabuntagon, kumusta man inyong pagbangon karong buntaga. Una tong daygon og pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og laing adlaw kay ang matag adlaw may galas atong kinabuhi, bag-ong kinabuhi na, no? So mo na nga ato sang gipasalamatan, doon natay natagamtaman nga medyo arang-arang nga dagan sa panahon, bisan pa og adunay low pressure area apan ato ara kini mahimutang sa 220 kilometros sa Sidakang Bahin sa General Santos City. Unya makapiktar nga tagamtam o mga madagomon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan ang dakbayan sa iligan ng mga sikbit nga mga lungsod dinhi sa Northern Mindanao epekto sa Intertropical Convergence Zone. So ato sa ipasalamatan, gipabangon ta nining taknas kabuntagon o bisan kamo diha nakapanikay-sikay na karobutaga. Ato gayon nga ibalik ang dungog ug himaya sa tulabaw nga makagahom nga gilugayan pa kita og laing adlaw aron kita makaarangkada managbagat no sab dinis kanginan aron sa paghisgot sa mga mahinungdanong butang nga may kalabutan ang ato ang espirituhanong kahimtang nga atong masayran pinaagi sa iyahang pulong, ang pulong sa Dios. Kay kung atong palabyon ang mga kahigayunan sa atong kinabuhi nga di ta maminaw siyang pulong, ang pulong ra maoy mahimong muhukom sa atong mga gipanghimo kung unsa nga to ang nahimo nining kalibutan na samtang kita niya pa, no? Muna nga dinato pakyaso ng panahon kay usa kini ka butang nga gikinhanglan mabatunan gayod sa matag usa. Wala gyud gipili ani. Wala gitumbok mahigalag unsay religion kay wa man ni maghisgot mahigalag relihiyon. Ang pulong mahigalang Great Commission kanang giingon nga preach the gospel, ang i-preach mahigala ang itudlo sa tanang tao sa tibok bahin sa kalibutan. Kinahanglan gayod nga itudlo ang doktrina sa kaluwasan nga nagsumikad sa ngalan Hesus kay siya ang manluluwas o wala na gayoy lain. May buntag sa atong tanan nga masukin dik paminaw sod sa 44 ka mga kabarangayan sakop niya atong dakmayan ng mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan katapusang simana sa pag-arangkada sa ato ang mga kandidato. Mga kandidato nga mi salmot sa bugnong lugaynon kay doon na sila kasibot, kaikag sa pagpanerbisyo ngadto sa mga tao. Sumuna nga santaya ang ilang tagsatagsa ka mga plataporma, ang uban muhimo na lag pagpangdaot silang kontra kay aron nga magpabilib, aron ang mga tao mobilib gayod sa ilaha nga sila mo ay pinakamaayo kay mayman sila mosulti. Mora ba na itong kinaiya? Pero katapusang hunat na karong si manaha kay sa Sabado, mo na gyud ang katapusang adlaw sa pagpangampanya. Mo nang dunay mga meeting di avance alang sa mga kandidato nga paghimo niya ng adlaw kay pagka-Domingo malinaw na. Malinaw na, wala na kisaw pagpangandam higala sa adlawng Lunes kay pitsa 9 naman ang adlaw sa paghukom, no? Nala sige, good morning daytood og may pagpanikay sikay ni Ma'am Cynthia Bernales Sincantero. May bunta nimo diha ma'am og ni Madam Esterlina Artaso Abi-Abi, ni Ma'am Budat Ausa o ni Ma'am Ging Adobas. Mayong pagpanikay-sikay ninyo diha karong buntaga. May buntag usab ni Ma'am Lia Lambirang. Good morning. Ingon niya may buntag Brad Noy og sa tanang naminaw og tanang nagtanaw. Og belated happy birthday kinsa nagsaulo kagapong adlaw si Brad Joel Tagalogin Quaresma diha sa Gango, Ozami City. May buntag nimo diha Joel. Unya hinaut nga malipayon ka sa imuhang adlaw nga natawhan kagahapon adlaw. May buntag usab dayto kang Sir Dodong Komiso, ni Brad Mike Demesilio, ni Ma'am Emelita Demesilio og ni Milka og ni Mike diha sa Barangay Kiwalan. May buntag mga taga Barangay Kiwalan. Nila ni Pastor
Joel Ali diha sa Barangay Dalipugaw ni Ma'am Jane og mga ni Pastor Ricky Belmonte og ni Madam Irene. Good morning usab ni Pastor Ariel Lambilla nga naa diha karon sa Mantika, Misamis Oriental uban siyang pamilya. Ni Pastor Sani Cargo nga tuwa karon sa iyahang nahimutangan bitaw may buntag diha sa mga taga Tablon. Ni Pastor Richard Romeric diha sa Barangay Rugungon kay di atong nakalabay nga adlaw katong mibundak ang kusog-kusog nga pag-ulan duna gayoy landslide diha sa Barangay Rugungon. Mao ginay kasagara nga mahitabo diha sa Barangay Rugungon. So may buntag usab ni Pastor Harris Olandria diha sa Barangay Santa Elena uban siyang pamilya. Ni Pastor Alfred Obina diha sa Barangay Suarez uban siyang pamilya. Ni Ma'am Jonah Jane o may buntag usab ni Pastor Bert Santiago dias Barangay Maria Cristina. Nila ni Pastor Ronald Chong dias sa Barangay Buroon. May buntag ni mo Pastor o mayong pagpanikasikay ni Pastor Efren Irames nga diha sa Barinaot Barangay San Roque. Good morning. O ni Pastor Rod Arles Harmin diha sa Seldran Village nga ang iyang misyon diha pud sa Hinaplanon. Mayong pagpaminaw ni Ma'am Vivian o may buntag usab ni Pastor Carl Escudero nga ang iyang misyon layo-layo na to dito sa Diplahan sa Zamboanga, Sibugay. Mayong buntag diha sa tanan ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria. Good morning. Ingon niya. So bayno dita maglangan may gala direta sa atong paghisgutan karubutaga tayo pakadiot. Ang ato dayang paghisgutan may gala ato ning giuluhan. What is baptism? Unsa man kining baptismo? Gikinahanglan ba necessary ba gyud kini? Ngano man nga si Kristo may gala nagpabautismo man, no? Dinhi may gala atong masayran kung unsa kining baptism. What is baptism? Unsa man kining baptism? Who should be baptized? Kinsa ang angay baptismuhan? What is the purpose of baptism? Unsa ang katuyuan sa baptism? Ang atong text may gala mabasa sa Mark chapter 16 verse number 16. Ingon ni Kristo, si Kristo may gala na mahayag ani, he that believeth and is baptized shall be saved. But he that believeth not shall be damned. Ingon may gala ang pulong nga si Kristo may gala mismo ang nagsulti, siya, ikaw, ako, kitang tanan nga nagatuo o gibaptismuhan maluwas. Abi ninyo mga kaigsunan, kini kay gihimo ra ba ni nga gilakbit ra ba nga ang baptism sa literal nga tubig na ay apil ang kaluwasan. Sa dili pa baptismuhan may galang tao, kinahanglan siya nga magatuo. Kanang pagtuo may gala dili na ordinaryo, kanang believe it diha. Dili na ordinaryo nga pagtuo kay imo bang gihinulsulan o imong gihunahuna sa makadaghang higayon sa diyang imo nasabtan ang gipreach o ang giwali nga doktrina sa kaluwasan, imo nasabtan. Kay imo man nasabtan, ikaw nagatuo diha sa imong kasing-kasing. Dili na imuhang kaugalingong pagtuo, kundi ang imong gisagop nga pagtuo ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus Kristo. Ayha na dayon ka magpa-identify. Kinsa may tao nga dili magpa-identify, panalitan, musunod may gala sa tubig sa baptismo. Kinsa man. Kay bunga na siya sa imong nasabtan nga pulong sa usa ka maayong konsensya. Sige lang, kaya ato nang isgutan sa pag-irog sa unahan. Ingon din ni may gala, only God can give us the answers to this question. Ang Ginoo may gala, ang Dios lamang ang makahatag og tubag sa atong mga pangutana kabahin niini. Ang mga tubag sa Dios makaplagan diha lamang sa ihang pulong, meaning Biblia. Atong tun-an kon unsay gitudlo sa Biblia bahin sa baptismo. Who should be baptized? Kinsa man ang
angay nga baptismuhan. Dili pod pwede mahigala nga mga tao ipang tuslob lamang diha diretso nga wala moagi mahigalag paghinulsol. Wala moagi mahigalag pagsugid kay bisan gani si Felipe iyang giingnan ang eunuko, sadang ingon ang eunuko, niya na may tubig, daghan. Unsa pa may nakababag nga ako magpabaptismo. Ingon niya, gawas lamang. Gireview ni Philip, gawas lamang kung ikaw magatuo, diya sud sa imong kasing-kasing, kung imo isugid nga si Kristo ang anak sa Dios. Ingon siya, So walay langan. So muna, ang Biblia naghatag kanato og piho nga pamaagi nga kinahanglan una natong tumanon sa dili pa kita baptismuhan. Ang una, mao nga kinahanglan kita nga mutuo kang Hesus Kristo sa dili pa kita mabaptismuhan. Wala gyud isyu ani. Wala gyud isyu. Ang uban gihimo ra magud nga isyu, gihimo po nilang katarungan nga lakip mahigala ang baptismo sa literal nga tubig makaluwas kay kanira bang baptism duha ra ba ning iha kang Kristo, kanang baptism sa balang espiritu o baptism sa kalayo, meaning kanang imuhang kadasig, imuhang mo-ignite ba, kanang musiga ang imuhang sabay tawag ni mong gibati nga sa dihang imo nasabtan ang doktrina sa kaluwasan. Mao bitaw na gisugo ni Kristo sa iya ang Great Commission, iwali ang mayong balita. Ang mayong balita, akong balik-balikon aron di ta masayop mahigala nga ang mayong balita mao ang paghimo ni Kristo ngadto sa cross. Katong pagpalansang niya sa cross, pagpagay sa hamiling dugo, namatay siya. Di ginay kalimod, namatay siya. Apan, wala siya nagpabilin sa lubnganan, dang tagtulo kadlaw, nabanhaw siya mo nang ingon bitaw si Kristo, gibuntog ko na ang kamatayon. Tanan nga motuog mosalig kaniya, makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan, bakak ba na ngang isaad mahigala sa atong Dios? Dili po na siya bakak, di ba? Kay na may mga tao nga nakaangkon sa kinabuhing dayon, mabasa man nato mahigala sa balaang kasulatan. Sila si Abraham, unsa man day, wa day sila nakaangkon og kinabuhing dayon. Sila si Noe, sila si Moses. Di ba? Sa unsang paagi nga kita mutuo kang Hesus. Kini pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios. Di ba? Kay di man ta makahibalog, di ta maminaw may gila siyang pulong, munang importante ang pagpaminaw. Nganong importante man ang paminaw? Unsa may giingon diay sa balaang kasulatan? Ingon may gala ang Roma kapitulo 10 versikulo 17. Atong makita og masayran dinhi unsa day ka importante ang pagpaminaw. Mao bitaw na nga mintras buhi pa ta, kinahanglan day nga tagaan nato higayon ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay diha may gala ingon ang pulong sa Roma kapitulo 10 versikulo 17. So then, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ingon ang pulong, busa ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw, o pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pagtuo maoy lig-on nga gitukod dias kasing-kasing sa tao kung kita maminaw sa iyahang pulong. Kinahanglan ta maminaw. Kay kung dili ta maminaw, dili man ta kahibalo. Di ba? So, importante ang pagpaminaw. Kay diya may galan nagsukad ang pagtuo. Ang usa, kinahanglang maghinulsol sa iyang mga sala. Sa dili pa siya mabaptismuhan. Kay ang Biblia nang ingon, sa Buhat Kapitulo 2, kung atong tanawon, ingon may gala ang Buhat Kapitulo 2, versikulo 38. Versikulo 38. Then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
dili day ta ka-receive may gala, dili ta makadawat, dili makompleto ang ato ang pagkakristohanon, kidi ta mosunod may gala sa tubig sa bautismo. Or kung dili ta mahigala muhimos pag hinulsol, kay kinira ba dira ba ni tubig sa baptismo? Baptismo ni sa balaang espiritu nga ang naghatag dinhi mao si Kristo, kana dayeng pagpanabot. Ngano nakasabot ta mahigala tong kinaminaw man ta siyang pulong. Ang balaang espiritu mo konbikto sa atong kasing-kasing. Ingon na mahigala. Ingon si Pedro, kung dili ta muhimos pag hinulsol, kanang pag hinulsol dili na sayon, o kanang hinulsol dia dili na simple nga hinulsol, kundili tinud anay kinasingkasing nga pag hinulsol das tong kasingkasing tinuod, no? Lord, pasaylo ako Ginoo. Ako nasayran, Lord, nga usad ko ka makasasala. Lord, dili ko makahimos pagluwas akong kagulihong kalag. Kana mo kumpisal ta. Lord, salamat kay sa imong gihimo sa imong pagpaaga sa imong hamili nga dugo. Oh. Sukad karon, Lord, nga akong nadunggan ang imong pulong. Ako kang dawaton, sulod sa akong kasing-kasing, nga akong bugtong, personal nga manluluwas. Bugtong, personal nga manluluwas. Tagsa-tagsa man ni. Munang uban, dili sila gusto nga mugamit og personal. Kay, ngano kuno ang Dios, ang kunon kuno nimo. Ikaw raday kuno tag-iya sa Dios. Mga kaigsunan, mo na ang giingon sa balaang kasulatan og dili mahimo nga ato na siyang limong-limungan. Tingali ang ang ilang pagsabot inana po tingali, pero wala man gud ni kaugalingong interpretasyon. Kana iyang giingon diha, unya si Pedro miingon ngadto kanila pag hinulsol. Hinulsol ha? Oh, pag hinulsol, sa to pa nagliso ta sa atong panghuna-huna ba? Atong gibag-o. Tuod, no? Kung dili ta mohimo mahigala sa pag hinulsol, magpadayon ta mahigala sa atong mga gipanghimo, dili ta makaangkon mahigala og kaluwasan. Maghinulsol. Og pagpabaptismo ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Jesus Kristo. Kini dili ni siya labot sa literal nga tubig. Magpabaptismo. Sa ato pa atong itisok diha sa atong kasing-kasing nga iyang gihimo ni Jesus Kristo, kay wala ra bay laing ngalan nga gipakanaog dinis kalibutan nga gikan sa langit nga gihatag sa mga tao. Walay laing ngalan, kay walay kaluwasan ni bisan kinsa nga ngalan. Munang diha lamang sa ngalan ni Jesus Kristo. Tungod sa kapasahiluan sa mga sala ug kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu. Ngano bitaw nga sa diha nga muhimo ta maigalas pagpaminaw siyang pulong, dali ra man tang makasabot. Dali ta makasabot tungod kay ang balaang espiritu mao'y naghatag kanatong pagpanabot. Nan tungod sa atong kalipay nga naangko na nato mahigalang kaluwasan sa diyang atong masayran, kinsa may tao nga dili malipay nga nakadawat og kinabuhing dayon sa diyang iyang nasayran. Kinsa may tao nga dili mosunod sa tubig sa bautismo, kanang literal nga magpa-identify nga usa ka Kristohanon, di ba? Mao nang naa sa dili pa baptismuhan ang usa ka tawo, kinahanglan isugid niya ang iyaang pagtuo nga kinasingkasing diha kang Kristo. Mo na may gala ang gipadayag sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Kay klaro man gikay din may gala kana, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart, kinatibuk ang kasing-kasing, that God hath raised him from the dead, nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, thou shalt be saved. Nagisgot ni may galag kaluwasan. Unsa nga kaluwasan? Espirituhanong kaluwasan nga diin ang makabenipisyo mao ang atong kalag. Ingon pa diha sa verse number 10. Akon ato ipadayon sa verse number 10. Giklaro pa gyud, for with the heart man believeth. Diha kunos kasing-kasing kay ingon diha kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong. Believe it unto righteousness. Kinsa nga pagkamatarong atong gituan? Si Kristo. Kay siya mao ang pagkamatarong, dili kita. Mabitaw na nga ang uban mingon nga, kanang inyo ba pagtuo lang?
Ilang gihamay-hamayan, ilang gihimo nga ang pagtuo dinhi gaan. Kay gibase man nila sa tawhanon nga pagtuo, dili siya tawhanon nga pagtuo. Ang espirituhanong pagtuo nga gitisok sa imong kasing-kasing tuon kay si Kristo mao ang matarong nga atong giangkon, atong gidawat kay gasa man, si Kristo man mao igasa. Ikaw day kung tagaan kag gasa, di ka mo dawat. Ang kaluwasan may gala gasa, walay bayad. Di ba? Mo nang ingon diha kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nang gatuo ngadto sa pagkamatarong. Si Kristo na o pinaagi sa baba, kinatong baba ba? Pinaagi sa baba ang pagsugid. So nganong gibuhatan tag baba aron di ay kita musugid, muhinulsol. Musugid pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Himuon nato may gala ang paghinulsol, himuon nato may gala ang pagsugid, pinaagi sa tong baba alang ngadto sa kaluwasan. Dili ngadto sa bisan unsa nga mga kalihukan, di ba? Lisod kay na may gala nga busy kay ta, grabe nato ka hinimbahon, pero wala ta ini nakakaton. Mura ni kulang nato may gala kay magsigitag adto sa simbahan, pero wa di ta kasabot may galag unsa nga atong gisimba, unsa ang pagsimba nga atong gihimo kay ngano man manggawas mangyapon sa atong baba may gala mga daotang mga pulong. Pagpamalikas, di ba? So unsa na nga klase angay biya pod tingali natong mahunahunaan, mapamalandungan nga unsa dayto akong gisimba no? Ngano dayto nga nagsimba ko? Unya dayon, mao manggihapon na akong batasan wa man mausab. Ang akong kinaiya ba? Wala man ko nakakaton og kinaiya ni Kristo. Nga ingon si Kristo pagkaton nga ni kanako, tungod kay ako mapaubsanon sa akong kasing-kasing. Kaya ang tao may gala nga dili makakaton og kinaya ni Kristo, dili gud siya mapaubsanon. Gamayng kasikas, gamayng makadungog lamang og gamay nga istorya, motingkag daing dalunggan, dili makapasaylo. Di ba? Dayog pamanghag, dayog ingon na ang kinaya sa tao. Kay nature man nato nga atong napanunod tungod kay naulipon man ta sa sala. So kinahanglan nato ng usbon o kanang pagpakatawo pag-usab sa espirituhanon, kinahanglan nga atong punon ang ato ang espirituhanong kahimtang diha sa pulong sa Ginoo kay aron ang atong unodnon nga kahimtang madala. Di ba? Mausab. Ang usa kinahanglang makadungog sa pulong sa Dios. Motuo kang Hesus Kristo, maghinulsol sa iyang mga sala o mukumpisal sa iyang pagtuo. Sa dili pa siya baptismuhan diya sa literal nga tubig. Ngadto kang Kristo. Ang bagong na tao nga mga bata o mga gagmay nga mga bata, dili mahimong baptismuhan. Munang walay baptism sa gagmay nga mga bata. Kaya ang usa ka bata dili man na makasabot mahitungod sa kang Hesus. Ang usa ka bata dili makahinulsol sa iyang mga sala. Kon wala siya'y nahimo, wala pod siya'y nahimo nga maayo, wala pod siya'y nahimo nga dautan, tungkol kay bata man siya, wala man siya buot. Ang bata nga dili makasugid sa iyang pagtuo, ngadto kang Hesus, kay wala pa man siya'y buot. So wala pa siya niini. Kanus may gala mo sulod nga kita accountable, nga makasasala sa diyang makahibaw na tag unsay matarong o unsay dili. Ang usa ka bata, dili pa na in taon makasabot. Dili pa na siya makatuo, dili po siya makahinulsol o makasugid. Maunay katarungan nga ang bata dili mahimong mabaptismuhan diya sa literal nga tubig. Sa Biblia, atong nakatunan nga ang mga makasabot lamang sa unsay maayo ug unsay dili maayo nga igo na sa insaktong edad nga makadungog, motuo, maghinulsol ug mokumpisal ang pagabaptismuhan. Munang ingon may gala sa Buhat Pabuhat, Kapitulo 8. No, arita may gala. Ang pagbaptismo dili base tanang relihiyon ra ba nagbaptismo. Pero unsa nga klase nga baptismo lagi? Mao bitaw na nga pangutana,
unsa man ang baptism o si kinsa ang baptismuhan o unsay tumong sa baptismo. Ang Buhat Kapitulo 8, versikulo 12, nagkanayon. But when they believe, Philip preaching the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. Babae ug lalaki. So, ingon din apan sa diha nga sila mituon ni Filipe nga nagwali sa mga butang mahitungod sa gingharian sa Dios. Meaning, ang giwali ni Philip, kaluwasan. Doktrina sa kaluwasan nga iya sa Dios. Mao man ang doktrina sa kaluwasan nga iya sa Dios. Wala may lain nga iwali. Di ba? Kabagaan ng Biblia, pero ang tumong diya ba, pinakauyukan. Kaya bisag unsaon nato may galagbasa sa Biblia, gikan sa libro sa Genesis, padulong og Revelation, pero kini pinakauyukan, wala to masabti may gala kana bang ang kinabuhing dayon ba? Kung di nato na masabtan may gala kay maora ba gina ang kinauyukan gyud. Mo na basic. Pero kung di nato na masabtan, bisan pa og kapila nato balik-balikon may gala og basa ang Biblia. Kabalo ta mo basa? Pero ang problema diha nato, di ta kakuha may gala sa insakto nga punto. Nga ang gusto sa Dios nga maangkunan sa usa ka tawo. Munang ingon dinhi apan sa diha nga sila mituon ni Filipe nga nagwali sa mga butang mahitungod sa gingharian sa Dios. Hinumdumi ha, gingharian sa Dios. Kaluwasan nga ang mga tao mahisakop sa pamilya sa Dios. Og sa ngalan ni Hesus Kristo sila gibaptismuhan mga lalaki o mga babae. So klaro nga ang gibaptismuhan panalitan sa literal nga tubig, lubong sa tubig, kadtong mga naghinulsol na. Kadtong mga nakasabot may gala sa doktrina sa kaluwasan. Kaya kung di ka kasabot may gala sa doktrina sa kaluwasan, nga magpabaptize man ka, unsay mong katarungan para maluwas ka? Wala kaluwasan des baptism. How should one be baptized? Unsaon dapat baptismuhan ang usa ka tawo? Adunay duha ka pamaagi diin ang mga kasimbahanan nagbautismo sa mga tao karon. Ang usa mao ang pagbubo. Bubo ba? Di ba? O pagwisik-wisik sa tubig sa ulo sa tao. Ang lain pinagis paglubong o pag-unlod gayod. Tusmod ba kanang ilubong gay sa tubig ba? Sa usa ka tawo. Diha sa tubig. Hain man ang husto nga baptismo, ang Biblia naghatag may galawg tubag. Ingon dinhi sa Roma Kapitulo 6, versikulo 4. Nagkanayon may gala ang biblikanhong baptismo nga kinahanglan unta natong makatunan. Ingon dinhi Roma Kapitulo 6, versikulo 4. Therefore, we are buried with Him by baptism into death. Naghulagway. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Pagpakita may galaog, nagbag-o na ang atong kinabuhi. Mao na may gala ang literal nga baptism. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa baptismo. So atong nasabtan may galang kaluwasan nga ang kinabuhing dayon maangkunan nato diha lamang kang Kristo. Nan kutob may gala sa mudawat kang Kristo, giisip may gala nga gilubong. Gilubong og maglakaw sa bag-ong kinabuhi. Kay maglakaw man sa bag-ong kinabuhi, unsa may imong pagpadayag, testimony ba? Pagpadayag ngadto sa mga tao nga ipakita nimo nga tinuod kang naghinulsol. Mao nang musunod ka sa tubig sa baptismo. So ingon na may gala, di ba? Musunod ka sa tubig sa baptismo. Manang ingon niya, busa kita nalubong uban kaniya pinagi sa baptismo. Di ba? Kung gusto tang magpalubong ba, magpakita nga atong ipasundayag kay makita man na sa tao.
Kay kini atong kasing-kasing di man makita sa tao. Ang atong personal nga kinasing-kasing nga pagdawat ni Kristo, ang atong pagpakigrelasyon ni Kristo, kita rin nasayod og si Kristo. Di ba? Di man na makita may galas mga tao. So mo nang usa ka testimony sa nang imo nasabtan ng kaluwasan, musunod ka sa tubig sa baptismo. Mo nang ingon niya diha, busa kita nalubong uban kaniya, pinaagi sa baptismo ngadto sa kamatayon. Kamatayon, patay ta sa pagpakasala na. Kinanglan nga kung gusto ta nga mamatay sa pagpakasala, musunod ta sa tubig sa baptismo, dayon maglakaw ta sa bagong kinabuhi uban ni Kristo. Ingon na aron sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay. Kay ang ato manggong kahimtang kung wala tay relasyon ni Kristo, patay manggod ang atong espirituhon ng kahimtang. Patay. Mao nang kinahanglang buhion. So sa dihang atong masabtan ang doktrinas kaluwasan atong gidawat sa Kristo kinasing-kasing naginulsulta, mao nang kay naginulsul mata atong pamatud-an sa mata sa mga tao nga tinuod tang naghinulsol. Mao nang magpa-identify ta tubag sa usa ka mayong konsensya. Magpalubong ta og magkinabuhi bag-o nang kinabuhi. Mao na. Gibanhaw gikan sa mga patay pinagi sa himaya sa amahan. Kay mahimaya ni ana ang atong labaw nga makagam. Gusto magkatag mahimaya ang Dios. Di ba? Bisan sa ingon kita usab kinahanglang magalakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. Kung gusto ta nga maglubong og patay, dili ta may gala magsabwag. So sa ato pa maklaro dinhi may gala nga ang lubong gyud. Dili pwede may gala kanang pisik-pisik. Kung gusto ta may gala maglubong og patay, dili ta magsabwag may gala og gamay nga yuta diha sa ulo sa patay. Ano? Atong tabunan ang lawa sa hingpit. Ang baptismo, usa ka paglubong. Ang pagwisik-wisik og tubig sa ulo sa usa ka tawo, dili na makalubong o makabaptismo kaniya. Kinahanglang bug-os siyang ilubong, ilalom sa tubig. Mo nang Mo nang ingon may gala sa John chapter 3 verse number 23. Ato ganing tanahon. Unsay bay giingon das pulong sa Ginoo. And John also was baptizing in the Inon near to Salem, because there was much water there, and they came and were baptized. Kini siya, si John, gihulagway din nga si John, nagbaptismo sa literal nga tubig. Pero si Jesus, nagbaptismo sa espiritual. Ang balang espiritu na kang Jesus Kristo. Mo nang sa ngalan ni Jesus Kristo tungod kay ang balang espiritu na kang Jesus Kristo. Mo nang So ang kang John, nagbaptize diha sa literal nga tubig. Adisir naghimo si John og pagbautismo ngadto sa mga tao, nagwali siya og paghinulsol. Mao na. Si Juan mipili og dapit sa pagbaptismo diin adunay daghang tubig. Ang pagsabwag o pisik-pisik nagkinahanglan lamang og gamay nga tubig. Apan ang paglubong sa tubig nanginahanglan og daghang tubig. Busa si Juan wala na bautismo ay pinagi sa pagwisik-wisik, di ba? Na bautismohan siya pinagi sa paglubong sa tubig. Mo nang ingon may gala sa Buhat, makita na to dire may gala. Unsa bay ingon sa Buhat kapitulo 8. Katong si Philip ug ang eunuko. Kapitulo 8 bersikulo 38. Katong iyang ingon. And he commanded the chariot to stand still. And they went down both into the water, both Philip and the eunuch, and he baptized him. Muna nga, og siya misugo nga ang karwahe pahunongon, og silang duha miubog ngadto sa tubig. Silang duha, si Filipe og ang eunuko, og siya mibaptismo kaniya.
So silang duha ang niubog sa tupa dunay paglubong sa tubig. Mo nang atong hunaw-naon ba nga unsa nga baptism ang atong nabatunan. Samtang kita ni apa ning kalibutan na. Wisik-wisik ba o lubong? Di ba? Unsa ba'y tinuod di ay gingon sa Biblia? Wisik-wisik o lubong? Munang sa verse number 39, ingon diha may gala sa, ingon ang pulong sa 39. Oh. And when they were come up out of the water, sa diyang mihawas na sila ba? Gikan sa tubig. Kay gibautismuhan man tong eunuch. The Spirit of the Lord caught away Philip. Kanang gikuha, mura ba girapture ba? Gikuha si Philip. Nikalit og kawagtang si Philip, gibalhin og lugar, gibalhin og laing lugar. That the eunuch saw him no more, di ba? Ang eunuch may gala, wala nakakita. Pero unsa bisan og wala siya kakita kang Philip, unsa may ang gibati? And he went on his way rejoicing. Og sa diha nga sila mihoa sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakgaw ni Filipe. Nga ang eunuch ko wala na nakakita kaniya. Pero unsa may nahitabo sa dihang wala na siya nakakita? Iya ba nang gibali? Iya bang gikatingad-an nga wa niya makita si Philip? Wala siya natingala na. Pero unsa yang gibati? Og siya mipadayon sa iyang dalan nga nagakalipay. Mao na nga kinsa may tao nga dili malipay kung makaangkon kinabuhing dayon. Kung panalitan, kung kita mahigala ni dawat na ni Kristo niya dili ta malipay, sa ato pa wala mo dulot, wa pa ta kasabot mahigalag unsay bot ipasabot sa doktrinas kaluwasan. Mao na wala pa epekto sa atong kinabuhi. Kung panalitan miinta nga dawat si Kristo nga imong bugtong personal manluluwas, ni apel po tag dawat. Pero murag wala raman. Unya dayon balik man gyapon ta sa bisyo. So dili pa na matinud-anon. Sa ato pa nagbakak ka lang sa imong kaugalingon. Kinahanglan nato masabtan may gala og tarong. Mo nang bisag unsaon nato basa sa Biblia, kabalo man tuta mo basa, ay kinira bang mga debate? Nangita ra na sila katarungan. Tanawa ra gunang debate. Di ba ang debate may gala mo gawas nga nagpasigarbo may gala ang matagusa. Nagpasigarbo, nagpalabuanay silang abilidad nga sila maayo mo interpret may gala sa Bible bisag dili na mao may gala ang context. Ila lang ipangatarungan para mubarog ang ilang relihiyon nga gihuptan. Mao nay kasagara may gala sa debate. Bisag dili na mao gud. Kay kana bitong uban nga miingon nga gisulti man diha ang Ginoo man nagsugo nga ang mga dibulto o ang mga larawan ampuan. Mo na ilahang pagsabot. Kay nga naman ila man ang pangatarungan. Ang problema man gud diha may gala kung mabasa ta og balaang pulong dayon atong ipahiuyon diha sa doktrina sa relihiyon nga atong gidala nga atong gihuptan. Unta ang atong kaugalingon mo'y ipahaom sa pulong nga gisulti ni Kristo. Kasi Kristo ra bay nag-ingon nga magmatngon kamo kay dunay manungha nga magdala og ngalan nga Kristo pero mulimbong kaninyo. Hinumdumi na may buntag ni Ma'am Asia Liares. May buntag ni Ma'am. So, dini sa dihang gibaptismuhan si Felipe, kon sa dihang gibaptismuhan ni Felipe ang eunuko, silang duha na naog ngadto sa tubig. Human sa baptism, silang duha mikawas sa tubig, no? Dili kay isablig. Di ba kabantay mo? Kita ko sa YouTube may gala nga dunay baptism nga ang gihimo sa nagbaptize, ipangsamligan lang og tubig. Ikuha og balde ba? Yung samligag tubig. So ingon na ilahang pero angay ba nato silang sawayon? Dili. Angay gyapon nato silang iampo. Nga unta sila ba nga tagaan, ablihan ang ilang mga panghunahuna
sa balaang espiritu nga makasabot sila sa kamatuoran. Dili kay ato sila biay-biayon. Dili po nato sila hukman nga sila maimpierno kay buhi pa man na sila. Di man ta makahukom ana kay wa ta kabalo nga sa dihang katapusang gutlo siyang kinabuhi maghinulsol day na, di ba? So karon ang tao lig-on pa ug lawas, di pa na maminaw. Tingali maabot ang panahon nga magakalisod na may galaw ginhawa, mag-ilog na may gala ang hangin, unsa ba kanang mag-abot may gala ang likod ug ang dughan og gininhawa, kanang maglisod na gininhawa ba? Ay hara mahigala nga makahuna-huna nga maminaw sa pulong sa Dios, di ba? Kasagara ingon ana. Dili ka isablig. Ang tubig may gala dili ka isablig lang sa usa ka tawo. Kinahanglan gayod nga muadto sa tubig aron mabaptismuhan ang usa ka tawo pinagi sa paglubong kaniya sa tubig. Kinahanglan nga muadto didto busa baptismuhan gibaptismuhan ni Felipe ang yunuko pinagi sa paglubong. Dili pagwisik-wisik. Mo nang gingon bisag daghan kitang mabasa mahigala ba nga wala man giwisik-wisik. Kon ato lang gyud nga ayuhon may gala pagsabot ang gihimo nga baptism, kanang literal nga baptism ba? Baptism gani may gala lubong sa tubig. Wala gyud baptism nga wisik-wisik. Unsa man ang husto nga pamaagi sa pagbaptismo? Ang Biblia nagtudlo nga kini pinagi sa paglubong sa tubig, busa ang pagwisik dili tinuod nga baptismo. Why be baptized? Nganong magpabautismo man ang usa ka tawo? There are 4 reasons why we must be baptized. Dunay 4 ka rason nganong nga kinahanglan kitang magpabautismo. Una, kinahanglan magpa-identify kita nga sakop na kita sa pamilya sa Dios. Pagdawat sa kamaturan nga si Kristo ang atong manluluwas o kita gitagaan na og kaluwasan. Kinabuhing dayon. Mao na may gala magpa-identify. Identification ba? Kung ang tanan pa nga mga religion, kung tinuod pa na nga ang literal nga baptism sa tubig, makaluwas pa, tanang tawo ta maluwas. Di ba? Kung giingon dias bala ang kasulatan, nya kinahanglan nga dili mahigala nga musukwahi ang ato ang pagtulunan sa gitudlo may galas bala ang kasulatan nga magbaton kitag usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka baptismo. Nya unsaon man nato na ato nang hunahunahon, di ba? Ato ng pamalandungan sa makadagang higayon. Di ba? Kinahanglan maguna siya og desisyon. Desisyon nga diin kanang atong desisyon ang mabulahan ana ang ato rapon nga kaugalingong kalag. Kita ra man pod, dili man laing tao. Di ba? Mo nang giingon may gala sa 1 Peter, unang Pedro, kapitulo 3, versikulo 21. Ang giingon dinhi ato masayran may gala. The like figure whereunto even baptism that also now save us. Na kabantay mo ana nga naay open parenthesis, na sulod, not the putting away of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God by the resurrection of Jesus Christ. No, klaro na, ingon diha, unya si Pedro mingon nga to kanila, paghinulsol o pagpabautismo. Amatag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesus Kristo tungod sa kapasayloan sa sala. Sa verse 21, sa samang hulagway, ngadto niini bisan ang baptismo usab karon nagluwas kanato. Mo ni ang nakasayop dinhi kay gihimo lang dayon nga ang baptism appeals kaluwasan kay naa kun ni mabasa sa 1 Peter chapter 3 verse number 21. Pero gibutang diha naay close parenthesis, gibutang dili sa pagkuha sa kahugaw sa unod. Apan ang tubag sa usa ka maayong konsensya ngadto sa Dios.
So, tubag sa maayong konsensya sa ato pa nga atong nasayran nga ang doktrina sa kaluwasan nga si Kristo ra o dayon kato iyang gihimo sa cross mo to'y mga pamaagi mo to'y paagi sa Dios aron kita modawat ni ana pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo. So muna tubag sa usa ka maayong konsensya. Kinsa bay tubag sa usa ka maayong konsensya nga malipay ta. Ikaw ba gibati ba ka og kalipay nga doon na ay kasiguruan nga kung mamatay ta karon ang atong kalag napahiluna na? Di ba? Ingon na may gala. Ikaduha, kita kinahanglang magpabautismo sa kamaturan nga kita gipasaylo na sa atong mga sala. Ang Biblia nag-ingon sa Buhat Kapitulo 2, Acts Kapitulo 2, versikulo Buhat Kapitulo 2, versikulo 38. Ingon diri may gala. Then Peter said unto them, repent. Sa to pa, kung dili pa ka moadto sa tubig sa bautismo, kinahanglan una maghinulsol. Kinahanglan kining hinulsol kinahanglan nga imong madawat ba ang kaluwasan. Imong masabtan ang pulong sa Ginoo nga mao na ang Great Commission sa Ginoo nga iwali. Ang doktrina sa kaluwasan aron makasabot ang tao ayha siya mabaptismuhan. Mo nang ingon, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Unya si Pedro miingon ngadto kanila paghinulsol o pagpabaptismo ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesus Kristo sa kapasayloan sa mga sala. Ana ang guni nga pagkasulti. Gilangkob ang guni sa uban. Nalagi apil lagi sa kaluwasan ng baptism. Mo nang inana ang guni nila lakton nila nga pagpanabot mahigala. Pero ingon din pag hinulsol. Human ka hinulsol, magpabatismo. Di ba? Ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesus Kristo. Tungod sa kapasayloan sa atong mga sala. Kinsay nagpasaylo sa atong mga sala? Ang Dios pinagi sa atong paghinulsol. Gipasaylo ta kay gidawat nato mahigala si Kristo. Diha sa ngalan ni Hesus Kristo. Tungod sa kapasayloan, ang naghatag kapasayloan sa atong mga sala mao si Hesus Kristo. Dili ang tubig sa baptismo. Pag hinulsol, human na identification nga kita Kristohano na. Nga atong gidawat si Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas kay siya man naghatag og kapasayloan sa atong mga sala ug kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu. Kumpleto, di ba? Ikatulo, kita kinahanglang magpabautismo, magpabaptismo sa kamatuoran nga kita maanaa kang Kristo. Mao din na. Di ba? Pagpakita nga kita naana ni Kristo. Mao nang ingon may gala sa Galatians chapter 3 verse number 27. Ingon diya may gala ang pulong, for as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. Kay ingon sa kadaghan kaninyo nga nabaptismuhan ngadto ni Kristo, nagsulob na ni Kristo. Kung wala ta na baptismuhan, wala ta nagsulob may gala ni Kristo. Ikaw pat, kita kinahanglang magpabautismo pagpamatuod nga nahimo na kitang sakop sa lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo may gala dili na kanang gipasigarbo sa uban nga religion. Di ba? Katong mga naghupot og doktrina sa kaluwasan. So unsa man nga doktrina sa kaluwasan ang atong paghuptan nga usa lang ang nalansang sa cross kay wala may relihiyon may gala nga gilansang sa cross. Og ngano nga moingon man ta nga ang makaluwas ang relihiyon. Unta may gala gihimo ang relihiyon aron unta ang tao matudloan sa insakto nga doktrina sa kaluwasan. Imo unta na. Pero kay lahi man may gala kay
Ang Biblia gigamit man sa mga tao, gigamit man sa mga leader, aron ang Biblia ilang basahon kay ila ang ipahaom sa doktrina sa ilang relihiyon nga gihuptan. Ingon ana man gud may gala mao nang daghan ang moingon nga ang Dios man nagsugo nga kinahanglang ampuan ang mga larawan, di ba? Nay mga nag-ingon ana, ngano man na? Kaya klaro kayo nga ang ilang relihiyon nga gihuptan o ang ilang gibasa, ilang gipahaom sa ilang relihiyon. Unta mahigala nga kita mo'y mo pahaom diha sa balaang kasulatan sa gisulti ni Kristo. Mao nang ang ikaw pa kita kinahanglang magpabautismo pagpamatuod nga nahimo na kitang sakop sa lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo mao ang kinatibuk-ang mga Kristohanon. Mga Kristohanon na wala na may gala nagpasabot nga mga religion na sa nagkalailaing mga dapit sa kalibutan, dili na religion. Kung dili katong mga naghupot og doktrina sa kaluwasan, mo to'y tinuod nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon, dili mahadlok mamatay. Mao nang daghan, nakadungog ba mo nga mga Kristohanon, grupo sa mga Kristohanon, nagpatay og mga lain-lain nga relihiyon. Nakadungog ba tana? Wala kasagara may gala mga Kristohanon ang gipamatay. Bisan gani ang mga disciples ni Kristo, mga Kristohanon man to sila. Si Matthew, gani si Peter, unsa man ang kamatayon niyang naangkon. Si Peter, mas labaw pa ang kamatayon niya niyang naangkon kumpara kang Kristo. Kasi si Kristo gilansang sa cross, di ba? Si Peter gilansang pod sa cross. Pero giun sa paglansang, gibaliktad ang ulo gibutang sa ubos, ang tiil gibutang sa taas, inguna may gala nga kamatayon. Nahadlok pa si Peter? Wala. Kay giingnan sila ni Kristo, ayaw kahadloke ang mga butang nga makahimos pagpatay sa lawas, apan dili makahimos pagpatay sa inyong kalag. Sumauta na. Ang context diya may gala ba nga, kana nga pag-ingon ni Kristo nga, kinahanglan nga iwali ang maayong balita. Kung doon ay mga tao nga masuko sa inyong giwali nga maayong balita, pasagdi sila. Kung masuko sila, ang importante nga naistoryahan sila. Total, kanang pagwali may gala sa maayong balita, kanang pagsulti sa maayong balita, doktrina sa kaluwasan, kanang pagsulti ana, dili man nadautan. Ngano masuko man may galang tao. Masuko tungod kay masina sila nga ang ilaang mga sakop, ang ilang mga membro, mabalhin. Mao man ang gihimo may gala sa mga Parisiyo, mga eskriba. Dili maayo ni kining gihimo sa mga Kristohanon, dili ni maayo. Kay basin og mutuo ang mga tao ngadto nila. Unya, mga wa sila. Ang tanan nato mga sakop, mubalhin ngadto sila. Mao na ilang gikabalakan. Di ba? May buntag ni Ma'am Bernadine Quiñones Rivera. Good morning, Brad Noy. God bless po. Salamat ni mo diya, Ma'am. So mo nang naa nga ang lawas ni Kristo sa kinatibuk-an mga Kristohanon. Nga naghupot og doktrina kay dili man gud na base may gala sa relihiyon or pangalan sa grupo nga imo ang giapilan. Kay kumingon ta may gala Andro Fans Club. Unsa may labot may gala sa pangalan Andro Fans Club? Ngano man nga gidawat man ni Kristo si Andro ang nga igsuon may gala ni Peter ni Simon. Siya may una nga nakakaplag kumpara kang Simon Peter. Siya may una nakakaplag may galas kaluwasan. Gani siya pa'y nagpasigarbo ngadto kang Peter, nakakaplag na biya amo na biyang nakaplagan ang kaluwasan. Ang kaluwasan mao si Kristo. Mo na ipagpasigarbo ni Andro ngadto ni Peter, nya gusto po si Peter nga makabaton usab sama sa nabatunan ni Andro. Unya si Andro naghimo siya Andro Fans Club. Andro Fans Club tungod kay iya ang mga nawitnisan nga mga tao, iyang gitudluan sama sa gitudlo ni Kristo. Sama sa gitudlo ni Kristo, gimando ni Kristo nga iwali ang mayong balita sa tibok bahin sa kalibutan. Muna giwali may gala ni Andro. So daghan ang nabaptismuhan usab nga giwali ni Andro. Wala ma-record may galas Biblia ang kang Andro. Ang na-record kang Peter. Ngano siya mo sikat. So ingon na may gala mo nang sa ato dinis kalibutan,
Daghan kay mga mapasigarbuhon. Daghan kay mga hambugiro. Nga sila ray luwason may galas Ginoo kay sila ray balikan may galas sa Dios. Pero kita may gala nagtuupon nga balikan ta sa Dios. Kaya ang doktrina nga giwali ni Kristo mao man may galang doktrina nga atong gihuptan. Kinahanglan magbaton tag usa ka Ginoo, usa ka pagtuo nga iya ni Kristo, ug usa ka baptismo. Ephesians chapter 1 verse number 22, makita nato dire. Kinsa ba ni mga Kristohanon dinhi? Ang mga Kristohanon may gala pundok gani sa mga Kristohanon, buta na to, mga Kristohanon, pundok gani sa mga Kristohanon, wala na nagpasabot nga dunay usa ka pangalan sa relihiyon. Dili na. Ang kadtong kay ang gitukod ni Kristo, dili man literal nga relihiyon. Ang gitukod ni Kristo, espirituhanon man. Espirituhanon. Ang doktrinas kaluwasan ngunta masabtan sa mga tao. Doktrinas kaluwasan nga walay laing pasukuranan, mao si Kristo. Wala na ilain. Manang Ephesians chapter 1 verse number 22 ingon dinhi, and hath put all things under his feet and give him to be the head over all things to the church. Mga Kristohanon. Mga Kristohanon. Kisa ng church, mga sakop, mga tao nga naghupot og doktrina sa kaluwasan. Doktrina sa kaluwasan gani, gingharian sa Dios, iyan ni Kristo. Nga mao nay giangkon, dunay usa ka espiritu, dunay usa ka pagtuo, dunay usa ka Lord. Ana na siya. Which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Nga mao ang iyang lawas ang kahupnganan niya nga nagapuno sa tanan diha sa tanan. Mao nang naa. Kay pinagi sa usa ka espiritu, kitang tanan gibaptismuhan ngadto sa usa ka lawas. Usa lang ka espiritu. Mao bitaw na nga kinahanglan gyud tang makabaton niini. Ang kinahanglan to masabtan unang-una sa tanan ang kaluwasan, doktrinas kaluwasan kay mao nay dako nga buluhaton sa Dios nga gisugo sa iyang mga tinun-an. Katong dili maminaw siyang pulong, dili tinun-an sa Dios. So wala makahibalo may gala sa doktrinas kaluwasan. Kung wala kabalo sa doktrinas kaluwasan, dili ka iyan ni Kristo. Mao na may gala sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 13. Diri ta mo tapos may gala kay wa naman ta igong panahon. Ingon diri, for by one Spirit, doon nagi usa ka espiritu, are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into the one Spirit. Kay pinaagi sa usa ka espiritu, kitang tanan gibaptismuhan ngadto sa usa ka lawas. Unsa nga espiritu? Muhatag may gala og balang espiritu? Kristo. Ngalan Hesus Kristo. Mao nang ang matag tawo kinalang baptismuhan sa ngalan ni Hesus Kristo. Usa lang ka espiritu. Di ba? Unsa nga klase nga baptism ang ato ang naangkon? Kay pinaagi sa usa ka espiritu, kitang tanan na baptismuhan ngadto sa usa ka lawas, bisan kun kita mga Hudiyo o mga Hintil, walay pili, kita ulipon man o gawasnon o ang tanan gipainom ngadto sa usa ka espiritu. Dili mahimo nga ang espiritu mohatag kanato pagpanabot kon wala tay pagpaminaw sa pulong sa Dios. Importante ang pagpaminaw, importante may gala ang paghatag higayon sa pagpaminaw siyang pulong. Kay mintras buhi pa kita. Ayaw usiki ang panahon,
Ayaw pagpalabi ang panahon sa imong kinabuhi nga magmahay ka. Ining abot mahigala sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi kay basig mahisama ta mahigala sa rich man nga nagpaulipon sa iyang pagkadato ning kalibutana, abi niya og sa iyahang pagkahudiyo nga nagpuasa kaduha sa usa ka semana, naghatag og tithes, nagsigi og simba, pero walay relasyon ni Kristo. Ang tao nga walay relasyon ni Kristo, mahisama unya sa rich man. Diin, siya namatay, pagyahat sa iyang mga mata, kay naamay pakabanhaw. Pagyahat sa iyang mga mata. Dito na siya sa lugar nga wala niya gipangandoy. Kay nagtuo man siya, ang iyang gisaligan, mao man ang iyang kaugalingong pagpanabot. Nga unta, dili ka na unta ba? Nga unta, mawala na kanang ato ang gihuptan nga kaugalingong pagpanabot nga mo'y nagtukmod ka nato ngadto sa kalautan sa atong kalag. Dili mahimo na nga magpabilin ta sa pagka-ignorante siyang pulong. Nga kay katong rich man na o sa kahulagway to siya. Rich man. Ang rich man og si Lazaro, mabasa nato na sa Lucas kapitulo 16. Diha, mabasa nato na ug unsay kahimtang sa rich man, ug unsay kahimtang ni Lazaro. Si Lazaro usa ka makililimos, pobre, apan puno sa balaang espiritu. Nganuman, tungod kay wala niya palabya ang pulong sa Ginoo. Kanunay siyang namalandong, kanunay siyang nagbasa sa pulong. Nagtamod siya sa gisulti ni Kristo. Pero ang rich man, nagpakamaya sa iya ang kadato, kay dato lagi, musimba. Mo puasa kaduha sa usa ka semana. Muhatag tithes, mag-offering. Di ba? Sa ingon ana may gala, abi nato may gala og mag-offering ta, magsimba ta. Nga sakto na. Sakto na ta, di ba? Atong susihon may gala. Kanang giingon ba sa balaang kasulatan nga kinahanglan natong pagasusihon ang atong kasing-kasing. Kisa may mususi ana. Kisa mo susi may gala. Examine. Ato ganing pangitawon sa to nga nato sa katapusan nga verse may gala nga ato ipakita. Kanang giingon diha sa giingon diha sa 2 Corinthians katapusan nga verse. Ato ganing tanawon makadali. Unsa bay giingon diha gisulti pulong sa Ginoo. Kini kinahanglan ba gyud nga ato ning pamalandungan kining giingon diri sa ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto kapitulo 13 versikulo 5. Kanang giingon, examine yourselves whether ye be in the faith. Kung kinahanglan nato eksamino ang atong pagtuo ba nga eksamino natong kaugalingon nga naa ba ta sa insaktong pagtuo. Ang pagtuo nga atong nabatunan kanang pagtuo ba nga gisulat diri sa Bible nga gisulti ni Kristo. Kanang pagtuo ba nga si Kristo ang iyang gihimo sa cross, ang iyang pagpaagas sa iyang hamiling nga dugo, atong gituhuan nga mo'y atong buktong personal manluluwas. Prove your own selves. Kinahanglan ito ng pamatudan. Know ye not your own selves. How that Jesus Christ is in you, except ye be reprobates. Mo nang naa. Nga gikinahanglan nato na siya nga pamalandungan nato ni bisan kini nga bersikulo atong balik-balikon mahigala sa pagbasa og pamalandungan natong maayo. Kini makaunahon na gid ta. Now, so siha ang inyo mga kaugalingon kun kamo anaa ba sa pagtuo. So taa ang inyo mga kaugalingon. Wala ba kamo nasayod sa inyo mga kaugalingon giunsa nga si Jesus Kristo anaa kaninyo? Gawas kun kamo sinalikway. Huna-hunaon kuno nato may galag si Kristo ni Aba sa atong kasing-kasing. Atong huna-hunaon sa makadaghang higayon. Unsa nga pagtuo nga niya nato karon? Unsa nga pagtuo nga nani mo? Unsa nga pagtuo nga niya nako? O kana nga pagtuo
magdadaba kanato sa kinabuhing walay katapusan. Kay basin dili. Basin og unsa ba. So morang naa. So diha tataman ako mingon, salamat kayo sa inyong tanan, sa inyong pagtubay, pagpakiguban kanato sa atong tulumanon. Panikay-sikay sa kabuntagon, pagpanikay-sikay nga kinahanglan kitang manikay-sikay, dili magpabilin sa pagka-ignorante sa pulong sa Dios, kay muni ang pinaka mahinungdanon. Nganong gipakabuhi taning kalibutan na? Dili ni tungod kay atong kaugalingong kabubuton, iya intaw ni sa Dios. Nganong nga naata ning kalibutan na, nito nga ta, nganong buhi ta, nganong aninaw ta sa butang nining kalibutan na, makakita ta may galagkahayag, kakita ta sa mga nagdagandagan nga mga sakinan, ngano man na? Wata ka pangutanan niya na? Ngano man na? Ato ba ning kaugalingong plano? Ato ba ning giplano sa atong kinabuhi? Wala na to ni planuha. Kinsa may nagplano be nga mao ni ang iyang kahimtang nga naapa siya sa taguan kan sang inahan. Kinsa nagplano? Nga inigawas na ko, kuan ko kanang mag-engineer ko. Magtrabaho ko diha sa dako nga kumpanya. Naba ingon ana, di ba wala no? Wala ay. So kining tanan iya sa Dios. Ato ibalik ang dungog himaya ngadto sa Dios. Salamat kayo ni Ma'am Lia Lambirang, ni Ma'am Ging Adobas, ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria, kang Ma'am Isiel Yares o kang Ma'am Bernadine Quiñones Rivera. Salamat kayo sa iyong pakiguban kanang butaga og hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan, Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.